Karon, gusto ta na ko nga ato itong isutan pero na sa katapig na atong balikan kining pagtukaw o ang pag-ampok. Watching and praying. Kining pagtukaw o pag-ampok. Kung saan yun atong tunan. Instead atong tunan sa miagi. So, ang mga text na to ani diya sa Matthew 26, 31 hangtod 46. Matthew 26, versikulo 31 hangtod 46. Lucas 18, 1 hangtod sa 8. Tingnan na to basa ang Matthew kapitulo 26, versikulo 31 hangtod sa 46. Okay, baliw kong bukab sa inyong mga Bible. Ingon diri sa atong mabasa, unya sa Jesus, miingon kanila, karong gabi una, among tanan na managpanibog tungod kanako. Kaya naisulat kini nga kaingon, pagkasamaran ko ang magbalantay, ug magkatibulaan ang mga kabiro sa panahon. Apan, tapos ako mabanhaw, muuna ako sa pag-adto sa Galilea. Kung si Pedro, miingon kaniya, bisan pa kung posibog silang tanan, tungod kanimo. Ako di Ginoon mo sibog. Si Jesus miingon kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo, nga karong gabi una, sa dili pang motugaok ang manok, igalimod mo ako makatulog. Si Pedro miingon kaniya, bisan pa kung kinahanglan nga mamatay ako, uban kanimo, dili ko gayo ikaw igalimod. O mauusab ka na ang gisulti sa tanang mga tinunan. Og miadto si Jesus uban kanila sa kadapit nga ginganlan o Getsemani. Og siya miingon sa iyong mga tinunan, panglingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan sa pag-ampo. Kung iyang gidala sila si Pedro o ang duha ka anak ni Zebedeo. Og siya misugod sa pagbati sa kaguol o pagkantos. Og siya miingon kanila, ang akong kasing-kasing natugog sa kasubo nga ikamatay. Pabilin ka mo rinhi o pagtukaw ka mo uban kanako. Og sa nakalakaw siya sa unahan jutay, siya mihapa o nag-ampo nga nag-ingon, amahan ko, kung mahimo man, isay mo lang kanako kining uba. Ngani, dili sumala sa akong pagbuot, o dili sa imo. O miadto siya sa mga tinunan, o iyang nakita sila nga nagkatulog. O siya milingon kang Pedro, dili ba niya ay kamo makatukaw sunod sa usa ka takna uban kanako? Pagtukaw o pag-ampo kamo, aron dili kamo mahidalin as ngadto sa panulay. Sa pagkatinuod, matinguhaon ang espiritu, apan haluya ang lawas. Og sa diha, og sa ikaduha, milakaw siya pag-usap o nag-ampo nga nag-ingon, amahan ko, kung ugaling dili man mahimo nga ikasaylo kini gawas kon akong imnon, nan mao'y matuman ang imong kabubuton. Ug miadto siya pag-usap sa iyang mga tinunan, ug iyang nakita sila na nagkatulog kay nagpirat man pag-ayo nilang mga mata. Busa mipahawa siya kanila ug milakaw ug nag-ampo sa ikatulo nga nagsulti sa maunihapong mga gulo. Unya, miadto siya sa mga tinunan ug ingon kanila, nagakatulog pa ba gihapon kamo ug nagapahulay? Tanawa, ang takna haduol na, ug ang anak sa tao igatugyan naman to sa mga kamot sa mga makasasala. Bangon kamo ug maglakaw kita, tanawa, arian na sa duol ang akong mabubuti. Usa gyud sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo. Mao kini pag-ampo. Unsa ka man yung ng pag-ampo?
So dito dayon ko gigihan si Ginoo isa sa Filipos 4:6 na be careful for anything, but in everything let your request be made known unto God. Ayaw ka mong pagkabalaka may tungkol sa isang sagutan. Ginoon, sa karang butang, ipahibalo ninyo sa Diyos ang inyong mga hangyo, uban ang pagpangamuyo, o na may pagpasalamat. Mauna nga, nagampo ko. Pero ang problema mga kaigsuunan tungkol kay bisan sa ako mga pag-ampo, nagi panahon nga lisod iampo ba? Lisod iampo, kita kabalo sa atong iampo, kung saan na ito pag-ampo. Kabalo ta nga, natay problema. Kung saan man ang mabuhi ka, pero ang imong kalag, i-hit sa labo dito sa linaw ng kalayo, silutan. Kung secure ni hapon, di ba? Mga nga, kagahan ko mga, ba? Kana bitaw, mga challenge sa ako. Nya usa ni sa mga ipaghatag si Ginoo sa ako mga giya na ako mutun-an balik kini may tungod sa gitudlo sa atong Ginoo Kristo dito sa iyang mga pagtulong sa iyang panunod sa iyang mga tinunan nga may tungod sa diha nga si Ginoo Hesus nagsagubang siya sa test ba. Nagsagubang siya pagsuway sa iyang pagsulay sa iyang pagka tinuohon o masinugtanon sa amahan. Kunya, taliabot naman ang takna nga siya dakpon, taralon sa hukmanan o silutan, pagahukman, nga ingon nga makasasala o ilansang sa krus. Pasaanon niya ang krus o ilansang siya sa krus nga iyang pagkapasaanon. Dito siya mamatay. O kadto, painful yun, no? Sakit ka ito. Mao gani nga sa diyang nag-ampo si Ginoo Hesus adto siya sa gikuyog niya ang iyang tinunan, nag-ampo siya ang iyang inampuan, grabe gid ka kuan kanang bitang lalun kaayo nga pag-ampo tungod sa kasakit nga iyang nakita nga sakit kaayo ni. Di ba? Balikan nato ang igsuon, no? Atong balikan og basa aron ato yung kuan kay man nato gid siya inaana ka memoryado. Ingon pa dinhi sa maong saysay sa verse 36 ug miadto si Jesus uban kanila sa usa ka dapit nga ginganlan og Gethsemane ug siya miingon sa iyang mga tinun-an paglingkod kamo dinhi samtang adto ako sa unahan sa pag-ampo. Kini nga pag-ampo ang mga kaigsuonan dili ini siya basta-basta. Kay need jud niya kaayo nga pinaagi sa prayer ma-resolve ang iyang debate. Masulbad ang iyang debate. Di ba? So, ingon pa sa atong Ginoo ug iyang ang ingon pa sa saysay diri ug iyang gidala sila si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo ug siya misugod sa pagpati sa kaguol ug pagantos. Suguol kay siya. Diya sa verse 38 ingon siya kanila. Ang akong kasing-kasing natubog sa kasubo nga ikamatay. Ang kasubaanan nga nasa kasing-kasing debate niya, ikamatay ba? Kana bang halos malusno na siya. Kana bitaw murag yung kangaluyan ang iyang lawas. Kana bang murag may panahon sa ato nga natay problema nga murag manghuyo. Puy-puy tanan. Ato mga lutahan, ang ato kaunuran, murag walay kusog. Grabe kaayo mga igso. Ingon din ako na agay kasubo nga bation nga ikamatay ni mga kasubo. Murag ikamatay ba? Murag na ka mamatay. Hindi ko ka mamatay ba pero murag lang gid ikamatay na gid mo. Murag mawala anak kas ginawa ba? Anak kalalong, anak ka bugat anak kalisod mo. Kani kang Ginoong Hesus. Mo ni ang debate. Kalisod di ay na kay pamilya. Kalisod gyud dinhi mas natungtong ginako nga grabe kalisod. Kanang mahimong ginikanan, grabe kalisod. Nga naman, pag ang mamatay, ang mag-antos, magsakit, o may problema, imong sakop, grabe. Kung di ka prepared mentally, mabuang ka. Kung di ka prepared emotionally, ay mabuang ka yun. Tubuang ka nervyos nga, di ka pa mamatay, pero mabuang ka na. Grabe.
mga kaigsunan. Ingko, Amen. dili basta-basta ang magpamilya. Dili basta-basta ang dunay responsibilidad. Ingon ko nga mo bitaw ni di ko gusto katungdanan. Pero nga naman nga bisan pa og di ko gusto katungdanan na amang yung mga responsibilidad nga mo paingon sa ako. Di ko kadagan. Kaigsunan. Tagaan ko katungdanan bisan sa church ug ako hindi ko kay kuno lagi mo problema pero ni ana sa mga sa akong palibot hindi ako ko makaikis. Ay siya. So kini akong natun-an nga ang gitudlo si Ginoo. Kung doon na kay mga problema, kung doon na kay pagsulay nga sa gubangon nga matod pa dinhi sa iyang kasinatian sa ingon niya. Nagsugod siya sa pagbati sa kasubo nga ikamatay. Labihan na iyang taguol, mga igsuon. Kung nakakaanian sa imong buhaton, mag-ampo. Kaya iya mo iyang gibuhat, nag-ampo siya. Wala siya nagkonsara, nag-ampo siya. Kung mo siya gitudlo sa iyang mga tinunan nga, tabangi ko ninyo, di ba na tayo mangyayo, tag-support sa ato mga kawas pagtuo kay tungod sa ato masubo, nga mura ikamatay na to. At least may bala na to, nga doon tayo mga kauban na nagsuporta dito sa ato sa pag-ampo. Makahatag sa ato comfort ba? Nga basin di ayong panginawan sa amahan natong langit noon, ang hangyo, di ba? Nila, kauban sa ato, i-grant atong hangyo. Dili siya, naglaom ni siya nga i-grant unta sa amahan ang iyang hangyo nga di lang yun idayon to nga kahinta nga mamatay siya sa inadto ka nga pamaagin. Pero wala ang yun itugot sa amahan. Kay kinahanglan gito nga iyang agian, ingon siya nga kung di gyud mahimo nga mulabay ni sa ako, dili ni mahimo nga mo sa ilo sa ako gawas kung akong himno. Himno pagbuot ang matuman. So, gisubmit niya ang kaugalingon. Pero unsa iyang gitudlo? Pagtukaw o pag-ampo. Kanus ani siya applicable? Kanang doon na kay mga pagsulay. Kana bitaw mabukat nga pagsulay. Kasama ani nga isa ani nga kana bitaw usa ka kahinta nga naglibog ka kung siya kasulbaran. Naglibog ka kung sao. Gusto nimo nga makalinggaw sa anak. Gusto nimo nga maluwas ka anak. Pero sa imong buhaton, ang ipabuhat sa Ginoo, mag-ampo ka. Unya, diya sa imong pag-ampo, pagtukaw. Mo may gibuhat sa Ginoo, natulog ba siya within anak before nahitabo ang pagdakop sa iya? Wala siya matulog. Tukaw gid siya. Ay, so. Niya mga tinun, gignan niya nga. Di ba mo makahimo pagtukaw bang ganako sa usa ka takna? Kaya pagtanaw niya dito, so na akong ilangyo, mag-ampo ba sa ako nga nangatulog man. Usahay sa di ba? Ingon ana ang kasinatian nato ngayo tagtabang sa pag-ampo niya atong ipangayo tagtabang nakatulog. Dili pag-ampo. Di ba? Pero sa tayo mahimo kay nanghangyo ra man taga-tabangan tag-ampo niya di pud niya makaya magtabang sa pag-ampo kita mahimo ang ato gyud kan bilingong panimbaso sa pag-ampo mo tay atong masandigan. Mo tay atong masaligan tay atong malauman. Nya og masikyan ka ana awayo nimo tong nag-ampo. Nagubot pud abi nimo una. Nya unsa may atong buhaton samtang ni ata karon aning kinabuhi. Mao ning i-apply nato ni tulon ang gitudlo sa Ginoo. Kung na gani tay mga problema. Kung na gani tay mga pagsulay, mga agian, mga bukat, mga malisod, ang atong buhaton adto ta sa pag-ampo. Unya, ang atong pag-ampo ubanan nato sa pagtukaw. Ang atong pag-ampo ubanan nato sa pagtukaw. Mga iso.
Wala na siya ingon nga di na lang yung ka matulog. Ay magluyang sa kadi kang katulog. Mag-ampo mo gani ko kasi ng Lord, tabangin na ko magkatulog ko kaya hindi ko magsakit. Di ba? Ang application diya nga magtukaw kanang ayaw pagpabaya. Ayaw pagpabaya. Monitora ang imong pag-desisyon, ang imong paguna-una, ang imong mga pag-ampo pangamuyo nga kining adawaton gyud dito sa amahan. Dili siya parehas anang ato yung taga-example. Karang ito mga apply ang usa ka tao, mga apply trabaho. Mga apply trabaho niya, dili niya dito palupapon ang iyang pag-apply sa trabaho. Dili niya monitoron kung saan ba development nito. After na lang pila ka bulan, maghuwata lang siya nga, ihatagan siya atong trabaho. Pero wa gani siya nag-monitor kung unsa na ba, wa ipang follow-up. Kinahanglan follow-upon to. Mo na isa sa pagtukaw nga sige kang muadto ba, sige kang follow-up. Kaya ang imong ginainteresan nga tabangan ka sa imong yangyo. Kaya ning pagtukaw, diha sa imong pag-ampo, dakong tabang kay pinaagi ana makita ang imong pagtuo, ang imong sinseridad sa imong pag-ampo. Kaya diha sa imong pag-ampo, naa dito ang imong request, naa dito ang imong hangyo. Di ba? Diha sa imong pag-ampo, naa diha nakakontain ang imong nakasulod ang imong request, ang imong hangyo. So, unsa tong imong gipangayo? Imo tong monitoron. Amen. Ang imong prayer, kung di-action na ba imong prayer, o ito pa sa pinakailanom, basin na sa pawang, ina na ba? Kung sa application pa, basin o wala itong natagaing pagtagal, kaya ikaw mismo ang pagka-interest. So sa importante ang prayer. I mean, ang pagtukaw diha sa prayer. Imo siyang follow-upon. Mauna siya ang gitudlo sa Ginoo diri sa Lucas kapitulo 18 1 hangtod sa 8. Nga diha sa Lucas 1:18 kapitulo 18, Luke 18 1 to 8. Makita nato diha giun sa Ginoo pag-illustrate pinaagi sa usa ka babaeng balo o usa ka dautan nga dili matarong buwis. Okay, so una. Nga kining babaeng balo na ngay tabang pero wala yun siya magpabaya. Wala siya nagpasagad. Sige siya balik-balik. Ang paggamit sa pagtuo, na siya responsibilidad. Di na siya pwede nga pagtuo niya, iniglip ni imong tulubagon. Na kay tulubagon sa imong pagtuo, kung giun sa imong paggamit mo na nga, Biblia nagtudlo nga, add to your faith, virtue, and to virtue, knowledge. Idugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, kung sa maayong pamatasan, idugang ang kahibalo. Hindi pwede nga, puro lang pagtuo, why kahibalo. Kinahanglan, di mo na siyang ubanon tanan. Nya, naana dahil na itong idugang ang pagpugong sa kaugalingon na wala na niya i-apply ang pagpugong sa kaugalingon kaya patuyan naman lang siya. Di ba? Add to your faith, virtue, to virtue, knowledge, and to knowledge, temperance. Oh. Pero kung puro nakapokus ang imong una-una dito sa pagtuo lang, daw di ka ang Biblia kasi kung pagtuo ra ang pagtulunan nila. Naaman nila daghan, parehaan ng virtue, knowledge, temperance. Di ba? Pagpugong sa kaugalingon man ang temperance. O niya, patience. Manauban, dako kayong pagtuo, pero sige pangaway. Eh wala may patience, wala meekness, wala temperance, wala pagpugong sa kaugalingon, kay pagtuo lang gamit. Patay na siyang pagbuhat. No, lagi. So, kinahanglan nga mo, makumplito gid siya. Na, lisod man mabuhat sa tao nga nagtuo, ang usa ka butang gawa niya may balik. Na knowledge. No? So, ingo nga, ang pag-apply sa pagtuo sa matag usa, kuan, kining naagi na siya responsibilidad. Naagay responsibilidad, tapos naagay accountability sa imong faith. Na, tanawa sila si Daniel. Ayan ko, sila si Daniel, mga magtutuo sila. Gi-operan silang pagkaon dito sa Babylonia sa pagkaon sa hari kay maotoy maayong pagkaon. Pareha sa ato karon ba unsay kuso nga pagkaon. Kaunon sa mga tao. Pero mga hari-anon nga pagkaon naton pa pagkaon sa mga adunahan. Maotoy ila gi-offer dito kay mo di pagkaon sa mga adunahan, pagkaon ng pagkaon sa pobre. Ni President nilon sa inyo niya. Ayaw kay wa ra may maanad-ana dili na makaayo sa amo. So ang giingon gi-request, ang ihatag sa amo utanon lang og tagay ng tubig. Iingon tong tuang sinaligan nga ayaw.
Basig ako'y maabutan sa lagam ni Nana, ako'y ipatyo sa hari. Jadi, sulay lang, natulog ka lang. Makita niyo ang resulta. So, pagtuog yapon to. Pero ang ilang pagtuog, gigamit nila sumala sa ilang kaigulo. Amen. Ingon nga mga Hudyo man sila. So, moto, kunya nakita ang resulta nga healthy hinon sila. I-compare atong kakaon sa pagkaon sa hari. Ano ba? Diha mga kaigsuunan sa gitawa nga pagtukaw, makita ang atong pagtuo. Kung unsa gid ang atong pagtuo nganha sa Dios. Nga matabang gid siya sa ato. Nga malupay gid siya sa ato nga tinuod siya nga naa nga makatubag sa atong mga pagkaon. Ano sa bagid ang mahimo sa Dios sa ato? Di ba? Naabot tayo pagsalig nga kaya niya tantabangan. Naabot tayo pagsalig nga makahimo siya sa pagtabang. Nya, kung naana, makita na to na ang benepisyo ana gana establish ang atong pagkakailangan niya. So karon dinhi sa Lucas 18:1 hangtod sa 8. Ingon diha, mangitsyon. Ug unya, gisuginlan sila ni Jesus sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan mag-ampo sila kanunay ug dili magakaluya. Siya miingon kanila, sa usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios ni pagkahod sa mga tao. Ug sa mga lungsod dihay usa ka babaeng balo nga nagabalik-balik sa pag-adto kaniya o sa pag-ingon, hatagi ako hustisya batok sa akong kaaway. Ug mato pariha, siya wala lang una manubaling apan sa ulahi ay siya miingon sa iyang kaugalingon, bisan tuod ako wa mahadlok sa Dios ni magtabog sa tao apan kay nagasamok man kanako kining babaeng balo, ako na lang siyang panalipdan base unyong Hinuon na maugtas ako sa iyang kanunay pabalik-balik. Ug ang Ginoo miingon, patalinghugin ninyo ang giingon sa dili matarong nga maghuhukom. Ug dili bahatagan sa Dios o hustisya ang iyang mga pinili nga nagatuaw ngadto kaniya sa maadlaw o sa magabi. Langay-langayan mo niya sila. Sultihan ko kamo nga sa madali iyang hatagan siya hustisya. Iyang hatagan sila hustisya. Ngani inikabot sa anak sa tao makakaplag baka siya pagtuo din sa ika. Kining pagtuo mo kining kung imong tanawon diri nga konteksto mga kaigsuonan, ang iyang pagtuo gisangga sa iyang pagtukaw. O ang iyang pagtukaw mao po'y nagsangga sa iyang pag-ampo. Nangayo man siya hustisya. Nangayo siya tabang sa maghuhukom. Nganong ginipilit man sa Ginoo ang ilustrasyon. Tungod kay aning kalibutan na sa Juan 16:33, ingon pa si Ginoo, in this world you will have tribulation. Dining kalibutan na doon na mo yung mga kasakitan. Ingon na Ginoo. So din sa Lucas chapter 18, makita din nga doon ay gipangayo ang babae nga hustisya, tama. Part ni anak din kasakitan. Ano man, din sa kalibutan mo, abot ang panahon, doon ay persecution, doon ay mga paglutos nga antuson ang mga magtotoo. Lutoson ka sa imong pagtuo niya sa Ginoo. O anong panahon na, mangayo kag hustisya. Mangayo kag tabang. O ang tabang, ang tabang nagikan sa Dios mo imong gikinahanglan. Pero gikinahanglan ang atong pagtukaw diha sa atong pag-ampo. Nga ato gyud balikon dito sa Ginoo kanunay paluapon nga iya tatabangan. Tingali di pa na yung anak kasayon, ay di pa na yung anak ka-required sa ato karon ang mag-ampo dito nga mga itakabang kay yahay pamanta. Di ba? Gawas man pa makaita din eh. Gawas man pa kaita. Munang kalainan sa mga testimony na itong mga nasod nga ginalutos ang mga magtotoo. Nga nung isog ka sila ng malaga pinong sa Diyos. Nga nung mas strong kaayo ang ilang pagtuo sa Diyos.
Tungod kay ginaluto sila. Amen. Kunya, di ay nila nakita kung ano sa katinuod ang Diyos nga ilan di alagan. Ilan isip. Huh? So kung makadungog ka, ano sa kanang yung ani di ay dito sa ani nga mga nasod. Ang mga testimony, China, Iran, di ba? Pero asa ganitong nasod nga kanang bitang free ra kaayong mga tao nga mualagad sa Dios. Adto pud ang mga tao nito mga magtotoo. Kuan, dili ra kaayo nana ka seryoso sa pag-ampo. Nya, kung makadungog kag mga testimony, i-compare nimo ang testimony dito sa minana nga mga lugar. Buhi kaayo ang ilang mga kadaugan. Dini sa ato, pag doon na tayo mga problema, ay ka makaingon nga buhi gid ang atong Dios. Di ba? Amen. Pero di man sa gusto sa Ginoo nga kadaglan na sa problema kay kasi di na sa noon tang ginawa. Mo na nga ang Ginoo, doon na pud siya grasya sa ato, di ba? Kani ato si Frederick. Grabe kayo ang iyang debate. Ako pud baan sa ko. Ay di na gani pagkakanta. Karon, may na makanta kay may na paginawa. Di ba? So di ka mo ingon nga, ay nako magkampo kay maayo naman. Okay na. Ang imong buhaton karon, ingon dito sa Filipos 4:6. Sa tanan mo ta di ka magkabala, sa bisan unsa di ka magkabalaga, pero sa tanan mo ta ipahibalo nimo ngadto sa Dios ang imong mga hangyo. Uban ang pangamuyo pasalamat. Sige ka magpasalamat sa Ginoo. Amen. Usa kaning bata karon nga si Yuri kada makita nako bisan magkatulog Ginoo, salamat sa imong gibuhat sa bata, salamat sa imong gibuhat sa aming Ginoo. Bisan si Manrique, magkaayong Ginoo, salamat po Manrique. Nakakaroon. Huwag pa man galing makumpleto nga kaayuhan, pero salamat na naa na iyong ipakita ng kaayuhan. Amen. Hindi magunsad na. Naa mag-ikapubuton sa Ginoo nga di sa niya ingon nga diretso na yun. Naay milagro nga instant nga parehang itong bakol, diretso na kalagaw, buta, diretso na kakita. Pero naay mga sitwasyon nga hinay-hinay yun ang pag-ayo sa Ginoo. Kay aron po mahinay-hinay po tag ka-transform sa taon ako. Amen. Mauputong dito sa Israel nga pwede na rin silang dalikon pagpagawa sa Egypto, ibalhin dito sa Yuta kasaan nga ano kong nili, pero nga maging gilugay-lugay niya, ipagahit pa itong kasing-kasing ni Paraon. Nya sa gahi, gilugay yung kasing-kasing, ay ha, padayon ipagawas. Di ba? Mukod na siya. Pinakagrabe na nga problema ay hapasag ka makakita sa buhat sa Ginoo. So dinhi balik-balik Lucas 18:1-8 ang babae balik-balik. Ngano balik-balik man siya? Kay magtutaw lagi. Pero kung human na siya ingon dito sa kuwis niya, ngayon kung tabang sir, ngayon kung tabang ba tabangi ko tagay ko justisya sa kumbana. Ha? Tagay ko justisya sa akong nakoy kinanglan sa imo tagay ko justisya ko sa imo justisya. Na human na dayon, human na bitaw kong ingon. Siya ni bahala to. Huwat-huwat ka na lang ihatag sa imo. Huwag paluap. Dili. Kay kulang man. Pero diri, iyang ibalik-balikan. Mo na siyang pagtukaw. Diha sa imo mga pag-ampo. Pero dili sa nimo matukawan ang usa ka butang nga imong gihangyo sa Dios nga diha sa imong pag-ampo. Kung mo ni kana siyang butang nga imong gipangayo, dili kaayo na hinungdanon kanimo. Pero kung mahingdanon kay na para sa imo, di gyud ka pwede nga di ka magtukawan. Mao na nga ang Dios gatudlo sa ato nga diyahan ta niya nga dunay punto sa atong kinabuhi nga apektado kay ta. Anak nga sa pangitabo. Importante kay sa ato kung kinahanglan kita mag-ampo. Kani ang pag-ampo ng to kinahanglan ta magtukaw. So sa tabang sa Dios, doon na siya gustong imong masabtan, imong mabuhat sa dili ka pa mamatay. Kaya ang concern sa Dios, nga sa dili ka pa mamatay, mabuhat nimo, masabtan nimo ang kinahanglan nimo masabtan o mabuhat nimo ang kinahanglan nimo mabuhat diha sa pangikabuhi. Kaya nga naman, 2 Corintios 5:10, ang tao mga tubang manggod sa hukmanan ni Kristo. Amen. Mga tubang sa hukmanan.
Muhatag siya, husay. Muna iyo ko sa Ginoo nga. Ang tabang niya kay doon na siya gaitudlo ka nato. Doon na siya gaipabuhat ka nato. O kinahanglan kitang makailahan niya. Kung dili ko ipasabot nga, kung maabot na ang panahon nga namatay na kita, kaya siya kung saan nagkakampo, wala pang yun. Tingin mo wala, hindi kita bakan sa Ginoo. Kaya si Ginoong Hesus, nag-ampo siya sa amahan. Pero, namatay din yapon siya sa cross. Di ba? Amen. Ang pangutana, wala ba siya tabangin? Pero ang tabang sa amahan, maunga, kinahanglan nimo ka ng antoson, kay human sa imong pag-antos, unang Pedro 5:6. Unang Pedro 5:6. Tapos kamo makaantos sa mga Diyos, ang Diyos nga nagtawag kaninyo diya sa dayong himaya kang Kristo Jesus. Siya gayud mao ang mamunay sa pag-ayo, paglingkod ug pagbaskog kaninyo. So dunay butang nga kinahanglan natong antuson. Latason nato pinaagi sa pagsinati niini. Apan human ni ana ayuhon ra kita sa Ginoo. Kung matod pa sa verse 10 sa 1 Peter chapter 5, kung tapos kamo makaantos sa mga Diyos, ang Diyos sa kanang grasya nga nagtawag kaninyo ngadto sa iyang dayong himaya diha kang Kristo, mao gayud ang mamunay sa pag-ayo, paglingkod, pagpasko kaninyo. Doon na tayo kinahanglan antuson. Aron lang pinaagi ana. Human ana. Paano nato ang tabang sa Diyos nga ibig. Pero ang tabang karon kanato sa Diyos mao kini pag-umol kanato. Aron makasabot kita, aron makailang kita kaniya. Naana diya sa kang propeta Isaias ba na o kang Jeremias na ang gusto sa Diyos nga aron kita makasabot, makaila kaniya. Busa, importante karon makasabot o makaila kita sa atong Diyos. Di kita basta lang maingon nga gitabangan ako sa Ginoo nga naman. Gitubag niya nga akong ipangayo, gihatag niya. Naman sa may benepisyo nga mo nakuha. Nakatabang ba ito nga makaila ka kaniya? Nakatabang ba ito nga makasabot ka sa iyang tuyo sa imong kinabuhi? Nakatabang ba ito nga mabuhat nimo ang iyang kabubuton sa imong kinabuhi? Nakatabang ba ito nga mas mahimong sukod ka kaniya? Nakatabang ba ito nga mas mahimong maligo ang imong pagsalig kaniya? Kung masiguro ang imong paglaom ito ng kinabuhi. Nakatabang ba? Or ang imo lang kay giganahan ka, kay nagkuha mo ang gusto mo. So, ano sa man kung makuha niyo yung gusto? Kung ang gusto sa Ginoo ni mong kuha. Nakuha nimo ang imong kabubuton, ang imong kagustuhan, pero ang kagustuhan sa Diyos ay imong makuha. Gidungog ka sa Diyos. Ang pangutana, nadungog ba nimo ang Diyos? Di ba? Ano ba na siya? Sige na tang tagaan sa Ginoo sa mensahe, di niya abot ta pakadungog. Kaya atong gakadunggan, ang ato orang kagustuhan, ang ato orang pangibo. Wala ang problema. Kung sa ingon sa Ginoo, balik ka. Pray. Watch and pray. Mag-ampo ka, pagtukaw sa imong pag-ampo. Pero kinahanglan di ay, ang Diyos magtabangan nato, makita nato na karon atong ipangayo, importante sa ato. Kung ang importante, nag-ampo ka sa Diyos. O niya, wala kay mauray imong gihon ako na nadawat ang imong gusto kundi gusto nimo madawat ang iyang gusto sa imong kinabuhi. O ni dili kay tandani mo gusto magampo kay magampo ta ang ato mang gusto mo'y gusto nato madawat pero ang Dios naa siya mo ay gusto nga gusto niya mo'y ato madawat. So mao nang pagampo ni Ginoong Hesus, ang iyang gusto kung mahimo lang dili na siya ipasinati ibaadtong kamatayon kay malusod. Pero, iyang gidawat nga amahan, pero kung di man galing kini mahimo, nga mula ba'y gawas ko, antuson nako, gawas kong akong inumon, na nangimong pagbuot ang matulog. So, ingunan dili lang ta mag-ampo kay gusto nato madawat ang gusto nato sa kinabuhi. Mag-ampo ta kay gusto nato madawat ang kagustuhan sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Ha?
Dili ta balik ko nako, dili ta makampo kay gusto nato nga madawat ang gusto nato sa atong kinabuhi. Kay way benepisyo bisag madawat pa nato atong gusto. Bisag maangkon pa nato ang gusto nato. Pero kung mao'y atong madawat ang gusto niya sa atong kinabuhi, dako ang benepisyo. Kay gulahan ang tao nga nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Sa isaan niya, malipayon kintawana o doon na siya. Matod pa dito sa 1 John chapter 2 verse 15. Madawat niya ay mabuhi siya, makabaton siya kung kinabuhi dahil. Meaning, mawala man ang langit o ang yuta, di mo panilya, apan ang nagtuman sa kabubuton sa amahan, mabuhi sa langit. Mag-ampo tagay, aron, mahibalaan na to, madawat na to ang gusto sa ating amahan. Unsa ba iyang gusto? Kaya naamang doon tayo gusto. Na, amahan mo ni akong gusto, Ginoo. Gusto ba sa di mo ni? Ana, bagay ng kuhan ba? Mga ito man Jesus. Pero kung dili ni mo ni gusto, ang imong gusto kay matulog. Kung dili ni mo ni kabubuton, ang imong kabubuton ni matulog. Mao na mga kaisunan niya. Praktisanan man ni nato sa itong kinabuhi na mahimo nato ba. Kaya doon natin mga failures ani, pero tagaan pa ta sa Diyos o improve ka ng room to improve. Tagaan tayo luna, lawak sa pag-uswag, pag-improve sa ating ginagawa. Kaya na yung grasyang Ginoo. Pero kung doon na tayo nakatunan, pag i-apply yan sa Ginoo. Ginoo, maubani imong gusto. Kung sa tao ka mga itabang, taas kayo nga panahon, wala kay madawat nga kasiguruhan. Pero sa Dios ka mga itabang, bisan pa sa doon na kayo ang katapusan. Ngayon ka namubuon mo lang kayo ang tayo, pero pag ma-action ang Diyos, ako kayo siya kayo. Hallelujah. So, hinaot, kaya kinintanan, ato pagtuon, napatabang sa ato. Ampo, kaya kita, kinalang tukawan ato pag-ampo. Dili usap kita kay mag-ampo, aron lang madawat ang atong gusto, kung dili, aron madawat nato kung siya yung gusto. Masabta nato kung siya yung kabubuton. Maka ng atong gadiskubrihon man ang kaampo kita. Mauni akong gusto, Lord. Mauni akong gusto. Mauni akong ipanganday. Mauni akong itinuma. Maubasab ni imong gusto, Ginoo. Tabagi ko. Kung mauni imong gusto, mo prosper ko ani. Pero kung di mo imong gusto, giyahi ko nga makaplagan ako imong kagustuhan, imong kabubuton. Bisan asa nga desisyon sa kinabuhi. Matrabaho, manegosyo, unsa pa ba nga aspito sa atong kinabuhi? Atong ginanahon ang atong prayer diya sige. God bless us all.